So karon ba di kay medyo gana naman ang panahon. Nya trippings na to ron. Kaning mga kalubian mo atong pangdaygon. Kay delikado pud bayanig di madayag ba di. Kay daghan-daghan pud bayag manok dire. Sa simba ko mahugan og lubi. Aw mati karne. Sa sabayan na lang pud nato pamutong ba. Aw kani kumbati na. So madjong adlaw sa inyong tanan diha mga bade. So karon kay medyo lami man ang dagan sa panahon. Tarungan ang pangistorya nimo toy ba. Anong nakaingon magaglami ang dagan sa panahon? Medyo lami jud ang dagan sa panahon ron bade. Kay lagi init man ron. Lahira man sa gahapon. Kay katong gahapon man to. Nya ang karon man ni. Mao lang dako jud kalahian bade. Nya na timingan pud nating bunga pud sa lubi. Sakto na pud harbison. Aw matik ipakatkat na nato ni. Kay murag mahal na pud ba ang presyo ron sa kupras bade. Mahal ang presyo sa kupras nya. Mahal pud ang kilo sa bugas. Nawa na. Tabla-tablar tas kuluhay dani. Pero bahala na ni. Total hapit na pud ang ani. Kay mauram gyud ni ato dire. Magtanim para may aanihin. Pero bisag wa kay kita nung pwede mangyapon gud kamo ani. Samot nagsakto kamo diskarte. Pila ray pagpangibot og utanon di yung silingan ba de. Samot nang dailang tanom nakalibre. Pero di lang jud ka magpasakop ba de. Sa batoy tudluan man sabni mo na sila binuang. Pero sakto sa bitaw ba di? Napod bitaw kay anihon bisag wa kay gitanom. Samot nagnakas probinsya. Basta kabalo lang ka mangayo ba? Ayaw lang pangawat kay na. Bad na. Pero kung mangayo pud ka ba di? Dili pud lamang kung permente. Mangayo ka para na kay ikatanom ba? Para kung punpo napod kay maani. Kay ikaw ra man puy magpuyos ana ba di? Pero nara na sa imo kung tagaan nimo tong imong giayuan. Ya balig na ta sa tong tumong ron. Ya bastag magpakupras ganita ba di? Ya di po na pwede di ta magpakuhag butong. Samot nag-init na ba di nya arang nang uhawa ba? Aw mao ra jud niya tong madali-dali samot na kay libre. Kay kung sa syudad di mo ni paliton ba di? Ambot na lamang kung pili presyo ani. Pero kung diri ranis baryo-baryo ba de, bastag musinggit lang kas nagdayag og butong bus. Aw matik tabugan gyud kag iskadaog. Ikaw na jay magproblema kung unsaon nimo paghurot. Pero para sa ako ba de daghan ra siguro ng iskadaog. Isa o duha ka buok na okay na siguro na anahaw ba de. Priane wa ko natagbaw sa isa. Aw matik buak na pud tag isa. Kay parang matagbaw jud ta ba. Kay panagsaram pud ta makakaon lagi pud ani ba de. Makakaon pud ta ani kana rampong nay magdayag. Na kay di man pud permente. Ug mao nang basta naa gani magdayag. Aw matik sampit yung kag butong. Kay parang makuhaan daw yung kas nagdayag ba. Kay tagsara pud bay ana ba de. May mag-adlaw nagdayag na dili man. Kay nahuman naman ang pagpagkatkat sa lubi. Aw dili na butas pagbatak ba de. Nya mao na pud ning panahon na mga buak na. Aroy unsay mga buak toy? Mga buak ning lubi ba? Ay na pud yung hunahuna oy. Bitaw ba di mao man jud ni proseso sa pagkupras. Bukon pa man jud ni para makuha tong lubi sa ilayo. Kaya ang sunod ani lugiton niya ibuyad pa man nato ni. Kay lisod pud ibuyad pud nato nig buo ning lubi. Nah, unsaon pagaluto sa ilayo. Gawas kung paliton is mamalitay kupras og 50 ang buok. Aw kung ingana, di na lang napon ibukon. Ibaligja na lang namon is ilag ti buok. Ya basta ingani gani ba di na pangbukon ning mga lubi. Automatic na jud nay buwa ba di. Aw kailan naman siguro mo nang buwa. Kaya kung murag lesos ilayom sa lubi, kana makaon pud na ba di. Mao pud na isa sa akong apason kung magbatak na mi. Na mao ganing wa na ko ni tabang diha ba di. Kay lagi nagsigir kog paniid kung naabay suod ang lubi. Ya sakto pud kay nakakita pud big naay luon. Aw di na nato nadugayon. Lamo na dajon. Pero ayaw lang jud mo palabi dani bade. Kay delikado pud baya ni. Manimaho pud og imong utot kung malabian ka ani. Pero na bahala na. Basta kay busog ta. Nya kung makakita gani mo aning video ha bade. Palihog na lang kus pag-like ug pag-share ani. Ug sa wala pa pud naka-follow, i-follow na lang pud para mag-uban-uban na lang pud ta pirmi. Ug dire kan pud siguro tapuson ako ning video ha bade. Ug maong sunod na pud pohon bade. Bye-bye.